Hello guys, magong adlaw ni jong tanan. Welcome back sa moang channel. Ay Lexi Vlog. So karong adlaw guys, mapagadi pagmata na ho, ditso na pagkusaho ang pananam daaring na unsa na ri mag-uun na ba ko kay way dining na lagi. Unja na hampuong na pagadi kina nagku na. Napisulabi nagkumbitay ag kuan dadto. Alugbati jag mga taong dito lagi dagku na hampuong na. Nandiya dahil guys, aga mangibalhin na nga tambis kay way dining lagi dadtong nagikan. Naghigwaos na noon. Kay pasulabian lagi, dako naman nabalhin kay pala kay bawag iway dining na daidaan ni. Na luoy raman ni madura magmabuhi pa ni. Naghigwaos na lagi in taon. Hala ti Ruby, probinsyana namuwak na gimuhang tinanam ti da. Namuwak na te. Mas nagati color ti agbuwak. Sulabi pod mink pod pink. Agbuwak na dari guys, balhinan na ni. Kay nang tapunog nagaban. Diya dapi kang mananghilin, napasulabi pod ka. Intonsis na maka ni hapit, kuwang rinig bukbo. Kay grabe magod pag-init dari guys, og sulabi. Maka higwaos dyan, higwaos gilik tao, buwak na ba? Namuwak na ti, agi mong buwak nga imong giingan nga ampingan, kay lami agbuwak. Darati da. Kitan ka na, duha ka puno ni. Agning buwak na. Darati na, mo na si Ja. Agning buwak na, nice rabajag buwak. Ja, ag isa. Namon yung gingan guys nga, balhinunan, kaya nagitapunog na. Ag isa, darag isa sa likod ya. Namuwak na pod. Karing isa, wak pa, sulabi pa. Pagbanda guys na. Sulabi nagkamuwak, pero mapasulabian nga po na, mabalhin nga po na, kay maapil man nagkaaway dining. Hasta rin kamong gay na arang nakaan na, maapil nga po na. Rang sayanga. Dada para ba pa isa guys, nga namuwak na hanining nga ang buwaka, tanawan ninyo guys. Kanibahan nining nga, ning buwaka kalimot man ko. Pasulabi na po siya, kay basta masigig ka bisbisan, kabubuan. Pasulabi jig pamuwak. Puti, nag-isa dia. Puti. Sulabi sila pamuwag kampuong sama kadaari. Sige magkawanan. Sakay mo ato sa kusang garden, saliat ako rin kabuwakan kay ganahan ko. Sus gijud, mas stress gijud ko magtanaw sa hang tanam nga ning dagko na anja. Ibalhin way dining radi ay. Dara guys, gagay buwak. Sabi man pagang naong napasulabi. Pwede naman ko mo li dari hang ka gardinan. Kaya wa naman nagmila-mila ni hang buog. Kalos ginoon, hang manain taon. Makabubalitok na kus dagat. Huwag na, lagi pa'y dagat. Gajud guys, may stress gajud kog samot magtanaw daring sibuyas. Dagko na raba gajud. Mga tanam na dari. Ginoo lagi gajud. Iway dining man. Hala na lang, sige na lang. Okay, pas alright. Gajid. Tanawan ninyo guys, na ikabaguhan. Ano sa ba ng cellphone mo? Kalit magpasulabi. Nadya ikabaguhan. Kada adlaw galagag gajud. Laka na, kadungit na. Hastari dia. Maapil gapon ni si Ja guys. Agkang ati-ali nung gigardinan guys, di na maapil. Kaya huwag maapil na, maapil kung may pagkamang bahay. Dari ra just glass sa ang gigardinan, gitamnan sa sibuyas, mawara gajud ni, karing daris tumoy sa kanang alugbati nga hampuong, nga wana katong last katong daris alugbati nga hanggi harugan, mo gajud na maapil da na suway dining. Nakakita magulis katong nag sukod na daris kalsada da pamantos naging buwan pamanto. Wa paman ko dato na higwa o sigang kasing-kasing siganahan. Bitaw guys. Inaad bitaw na sulabi na ra pagkajigang sibuyas nangatumba. Karing nangatumbang dahon sa sibuyas guys kay mao man katong arang kasugag uwan dari ning kuhaon kay
makuan man ni, mapanakot man ni. Pangsi kuno ting wangsin na rabaday pod ron. Nya guys, so pag imbis kay magtanom ko dari sa hang duha ka blak nga wa pa na natamnan. Niingon na lamang nanay nga aundangan sa kay pasulabi magway dining. Waton pa namo. Magtanom ko daari masayang mausik na pod. Mo nang majupay tukos asa ko magtinlo asa kan jutaa dihan. Gajud harag. Karang labong nga rabadari ubos. Anja guys, tas Lexis hagna. Huwat ra kog ihatod daari. Di gajud ihatod, aw. Mag-antigo gayod. Bitaw, huwat ra kog ihatod daari guys. Hara tong giabtan naging vitamins kay lisidrong panahon nagdi mag-vitamins. Labi na kay bata, mo gajud na importante, di mo din na nakawad ag vitamin si Lexi. Tupan og silin mo din na ang i-vitamins. Anja gatas po na. Karon gali karon galis Lexi di nakadyo. Mugatas so kada tong nasakit siya datos pila nga apit ma-admit tong nagsukat sukatai siya sugod adto di na siya mugatas. Imbis kay kaas noon to gatas siya datong panahon karon na noong gikan siya nasakit datong lagis pilar di na noon siya magpasulabi gatas. Mamart diri pa mi anja guys. Kay katulaging nay ano sa paning noong. Katulaging kuan guys, katong nay naglamaw mi dadto bari tag-idas katong nay butong among pagilamaw. Nangimbitar man kay birthday maros si jahang anak. Mamart di mi kay halang-halangan ko mig manok Bisaya. Yani ato guys, kay dugar po ko kahigop og manok Bisaya kay akaring nagsusaboy daring manok di man dakpan, di matam ka sulabi. Sulabian po sa atong ujo. Sulabian po sa Uncle Roy ahang pikhag buno. Mo na wala raman ha mapikhi. Pasagdan na raman daring magtuwak-tuwak na ng kajutaan. Magar mapagjuta ra pa atok-tuhaken pag pananang marijo. Nara guys, himulbulo na po. Sige papasulabig tubo mga ganing sagbot. Na, dagko na siya guys. So pajud lagi na inahang marabunuhi. Mahora mong good po nigi pasulabi ag fertilizer butang. Munang naghampuong pod. Na munang may stress jud ko magtan-aw daani. Darag sibuyas nang tag-as lar bagay nang dagko na. Way diningan ra day pangibton ako na pod ni balik na pod ni gasa. Naman yang gingan guys nga nangatumba kay nasulabian na ginis katong pag-uwan nga kasuga. Nang kuhaon kay mapanakot man eh. Di man paningag hapdusan kay nanay mapaningag nga kuha ato nga tumba kay sa mga sayang ra ang kuhaon kay sa mga sayang ra kay basin dag nakilawon diyan mo labay di maka games na kapanakot na ay daghan ra ba din daghan nga tumba na di ni makuha di ta kapanakot kuhaon gid ni aron di mausik. Guys, nanalingsing na rabagajid guys. Sus gajud, gasayangan gajid kudani na. Pasulabi nagkakatay. Ops, di arag tumoy, udlot. At ini pasulabi dari kay wa man kaning sugakos kahoy na makadana ning dungaw sa hang sibujasan. Dana kara. Pasulabi, dana ara pasulabi. Dali ara ning dako jud. Kaluas Ginoo jud. Nalingsing na, nalingsing na, gudugangan pa na nakaglagi-uliw, samtang wa pagiway dining, pasulabi sa kudaarig, bugwa pagiway dining, daara yung nakuha guys, dadaghan po niya. Sa ning hatid to kay nagluto man si lembohol og tinulang manok. Sa ni pasulabi da guys, kahampuong kajuri da. Darig ang gingan guys, nga, di lagi po ni among jota. Basig pwede ra mo sugot darig tamnan agar di na naraman kaya siya mausik ra. Grabe man gud pang labo nga guys. Ipo ko kaagwanta dihag. Kuan bagno sa kasagbutan kay rang labogan na baga kaadjog ag kanang naisagbut. Manjagang adyan di mapadingag kada adlaw na adari kay maningkamot pagijag pangirabuhi. Dagan na pagsagbut guys na. Asa ning himulbulan rog marijo. Diya guys, dira pag-ubang alugbati dari dia.
harugana na po na magkajungit mga ko. Harugana na po na guys, ug sulabi nagtisiw ng ijang udlot. Na, mamanay ipagas. Mamanay ipagas, mamanay manarak na kana siya. Mamanay magpasalabig tirak mo rang daghanan nas punuan. Ilhan ka kinutluan mo nang pasulabi na pamidaanig panguha. Dapat daghas ilawom na ang tirak daghiliso na ilawom. Asa ning himulbulan kay sayang pag di mahibulbulan. Sagdir man ang kamot nga nagwat-uwat kay sagdir man ang kamot nga nagugat-ugat kay nga nang kamot og kugihan char ganahan. Bitaw kuan man gud ni sa kadung sa una bitaw magsige pa kog hakot og tubig sa garden ni tatay dit supog ligo inga na mo nang naingani ni sulabian. Ari ko mo siguro kuwag himulbul kay kuan parang di uron ag dahon kay na hampung kadyo. Magsubay pa ko ato pikas guys kato ang gitam na lagi atos gigardi ng parami subadin po to na og nabuhi batong adto. Dara pag ukrang na guys, ganahan dyan ko magbalik-balik doon kaya nakahimsag ka dyan. Hi sir, good morning. Tara guys. Mau po na iway din kay na. Grabe karsada na rin mga hubog na rin mga agi. Matur maghubog yung mga Dara ko dari guys da. Karsada ko agi kaya ano nang bago na po siyang pananaw, tsaganahan. Daragwak guys, masayang na po ni kaya maapil man eh. Nabuhi mo noon po siya. Darag kang liksi guys na, believe dyan kong liksi dyan na. Believe kong liksi kay pasulabi pag usok-usok dyan na. Natunong raba po na, nabuhi raba. Agpatula, bisong asa raman makatay-katay na ha. Tapos kurinti. Lisod na abuton. Igwa is aguban guys na. Ni si jang kuanan. Basta manunguni kay grabe mang wana na. Pero nabuhi siya. Pero muragwa ko ganahi ba kay muragwa yung bustok. Pero okay ra na at least nabuhi. Kaya dyan ang iganahan guys diya. Hampuong narabat buwak dyan, mawa na po din mo nang sulabi na pagkugsabodan kani. Medyo nang naihandumanan so sa kawit, way dining na, adto na naisabod ito di maigo, inigway dining. Pero mapasulabi si Jared to. Dada, pikuan guys, dami pa rin kulura di dyan pa rin kulor. Karoon pa kulura rin nakapasulabi. Napasulabi rin paghagunoy na. Ano ba, layas po siya kulor. Nasa kulor. Kira man humot. Sulabi raman pod. Hari kay dake na siya na. Muli da ko ja kay nakita mo ko darin da. Sulabi. Ba kuan na pa patajon. Arong ijahang kuan pero da isa. Na dito isa da nang dake ang nadag na harap to. Ako dari guys. Ya ring dake guys. Ang dila pinig daan nagibujog gamin ko sa ni. Ya guys, ang dako asija. Di na ni hilabtan para bay buwak day na. Ang dako guys na, di na nahilabtan kay pagwangan na para na isabod. Grabe sumo. Ang dako sige ka pag pamuwak na bunga naman ni siya. Ang puong ka jo. Ikate na lagi lansones na ting lansones na rabaday karon kari kayo maribunga ikate na lansones kami agkuhan uy langit blue man mahor ko no love you Nas Brian tayo sa? Di, artista Manas Brian. Si Uncle Dodo kay Karamas Antipolo. Antay asawa ni Taysa. Asawa ni? Brian Taysa. Si Carla Abellana.
Pwede pag si Aliana Hyacinth Burato. Day na. Ala day awag tuba-tuba day kay namunga day. Di ra ba ni makaon day ha kay maka-influences ra ba ni day? Taysa. Ato ko din kan kay di ni lansones. Taysa. Ang guna na taysa. Adja kay di ni makaon day. Na. Tambaw ra ni ijang dahon pero kani di ni magpasulabi. Gitanda na ikalos Ginoo ang puong na. Wa kay na may kuas kilid. Itong murag lasyo. Mura magkuhan lansones. Na. Ang ging na sa Aliana nagdiakanon kay jag kat-katon unja ni simbako. Pero ag si Aliana magul kasabot magul si jag di makaon manang di pud siya magpasulabi. Ano siya guys na ganapos hangin na lantoy-lantoy pis hangin nagdahon tapos lubi tapos sulabi. Aliana Aulipsi. Kisa gay mingaw kang siya day. Tagbo ni kisa may tagbo. Ikaw mo tagbo? Katagbo para mamong Brian. Tatay. Tatay. Ngayon pa salo. Salo ako tayo sa ang mga sala. Na makakuha ko og Brianan. Nga ba? Na Mamahaw dito ninyo guys. Aso na kamang mga pagkaan na rin ang lamia. Remix. Dahil saging to kabuok. Dapat soman isa kabuok. O dapat ginamos. Dapat tinola na. Dugdugin sa baro na eh. Dugdugin sa baro mo pagatas. Sila yung tawag hapit naman. Taysa mabugtog ang tilak. Kaanak. Sige na. Taysa. Mabugtog masulabian. Alas tatay ka. Makauna na sila kay. Muadto na sila sa dentist. Taysa. Mainit ko. Mainit si Tali na. Gushan lagi dito. Pan burikat. Nay, ingis puro may pan burikat ko no. Hani man pan burikat na is. May boss din mo pan burikat. Bebe masubay man ni ron hani pan burikat. Ba nga na puwares na. Kanto si sa Tagalog puding to. Anas da Puding. bahog puding. Bisaya bahog. Taysa. Sa katagbo na tagbuos din siya Taysa. Na adi ka mo buo na po Brian. Napabayat ng lantoy-lantoy dia. Napadag lantoy-lantoy. Namalagi ice cream ka day. Namalagi ice cream kuya magtawong ni. Mong may latim kay mo mag-igora ning sutoy. Taysa. Nah mga ano mi, mga anta ninyo guys, mamahaw ta. Hello guys, sumanami na mahaw guys. Diyan na ni subang nag-adlaw, init na. Dakos kang mamaaling ko anay nagsubay-subay ko kay giganahan po nagtanaw nga nagdakana nagbungag dang garden dia. Kana naggatong guys na. Na ni sunod adlaw. Ganahan ko da, hampuong pagkado garden ni Mama Ali. Madyo day dyan itanawang na yung bitay-bitay. Sunod adlaw ang bitay-bitay na po rin ijang kuan dia. Ijang pipino. Na pipino. Anja guys, mara niyang vlog rong adlaw guys. Kay aris ako magtutok ong dare magpasusulabi sa kong tanaw-tanaw dare kay ganahan lay ko magtan-og mga tanan nga na garden. Ganahan ko pasusulabi. Mara niyang vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among vlog. Saway-sawang pagtan-aw sa among vlog guys. Daghan kadtong salamat ninyo guys. Amping mo kanunay. Thank you for watching guys. Bye-bye.